dia si Munsod. Naong ni Munsod murag anak may dagadang dawanay dagang bar na sa bar na nang sa Dewey Boulevard. Kanang naong ni Munsod, sulita. Naong murag nasa likod sa Dewey Boulevard ay daghang kuan diha. Kanang naong nga, di ko mabayad masig 150 pesos. Sige lagpanaway, sige tago sa inyong sekreto. Ginatago ninyong mga dato inyong sekreto, nya kami mga politiko, gusto na mo reforma, mo inyong ginabirahan. Mo na'y tinuod, binayran mo. Nihumot lang mo, kay makapalit na mo og mga butang. Wala. Pero maingon lang mo, sa sweldo lang magsulat, kasi ako'y mo basa ninyo. Gawas lang na yung mga atake. Ikaw, Risa, tanaw ng imong naong sa gaba, gibuti.